Incumbent Mayor sa Cotabato City nga si Attorney Cynthia Gianni Sayadi nagpabiling mayor sa syudad humang kinikideklara o gagiproklama sa COMELEC kagabi. Formal nga giproklama sa COMELEC ang incumbent mayor sa Cotabato City nga si Attorney Cynthia Gianni Sayadi banda alas 8 kagabi. Midaog si Sayadi sa pinakabugat nining kalaban nga si Maguindanao 1st District Representative by Sandra Sema. Si Sayadi midaog sa boto nga 34,753 samtang 21,655 ang nakuha nga boto ni Sema. Midaog usab ang kaalyado ni Sayadi pagka-vice mayor nga si Graham Dumama ug lima niini ka mga kaalyadong konsihal. Kinamduman nga tensyonado ang eleksyon sa Cotabato City human kini gibulabog og duha ka pagbusikad bespera sa piniliay. Kontrobersyal usab ang eleksyon dinhi sanglit dili uyo ng mayor sa syudad nga malakip ang Cotabato City sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Apan midahog gihapon kini, midahog ang yes votes sa plebisito niadtong Enero. Hinoon gilamano ni Congresswoman Sema ang midaog nga si Sayadi ug nagpasalamat usab kini siyang mga taga-suporta.